Isa ka na ang kumpirmadong mga kaso sa dengue nga natala sa Mandawi City karong tuiga. Maong gipalapdan na ang mga kalihukan pagpakigbatok nining maong sakit. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes lan, tungod sa nagkadaghan nga kaso sa dengue sa Mandawi, mas palapdan pa kiniilang gubat nga ilusad. Alarming kun mahulagway ang pagsaka sa mga kaso sa dengue sa Mandawi City karong panahuna. Sa labing uwahing tala, naabot na sa 365 ang mga kumpirmadong kaso, taas kaayo itandi sa miaging tuig. Tungod niini, mimando si Mayor Jonas Cortez nga pahingusgan ang tanang lakang nga gihimo sa kabaranggayan. Labi na ang clean-up drive aron masigurong limpyo ang palibot ug mahipos ang mga posibleng itluganan sa lamok. Gitap sa syudad ang kabaranggayan ug lain-laing sektor aron maoy mangunay ug limpyo sa ilang tagsa-tagsa nga mga lugar. Natay mga purok leaders atong gikuan kay nagsige na tag kuan sa mga kabaranggayan sa clean up mo nang panawagan sa atong mga kaigsoonang Mandawihanon nga kaning sa especially sa kanang mga stagnant waters. Gipahibaw usab sa City Health Department nga na-activate na ang tanang Barangay Dengue Brigade sa Mandawi. Sila ang gitahasan sa pag-survey sa kabalayan, labi na mataghuman nga dunay makumpirmar nga kaso sa dengue. Sagad ang mga ospital may mukuha sa datos ug mo report sa syudad sa mga kumpirmado nga kaso. Once makadawat na sa data, ato na dayon ang atong dengue brigade per barangay na ata-ana. So mato na ta didto, look for the patient and then look for causes sa household or sa neighborhood kung asa gyud ang breeding grounds. Nanawagan ang mayor sa katawhan nga mohimo og mga lakang aron dili mo grabe pa kining mga kaso sa makamatay nga sakit. Magbantay gyud, magmatngon. Mao na atong gikuan ron sa City Health atong marching order nga to do everything no unsay atong kuan nga paubsan taning kaso. Subay ni ining ilang gihingusgan nga game plan lan ang pagtap sa lain-lain nga mga sektor sa katilingban sa lain-lain nga mga grupo aron sila sab ang moedukar sa ilang mga katagi-barangay sa kabahin gyud ining pagpanglimpyo sa palibot ka importante batok ni ining makamatay nga lamok. Lan? Daghang salamat Nico Serino.